Mga bay, di ara mga balita gikan sa Visayas ug sa Mindanao. Nahimo na og low pressure area o LPA ang bagyong Wilma maoning nag-uwan sa Visayas kadtong weekend. Kaganina anaa sa katubigan sa Antique ang LPA. Kusog nga pagbaha ang nasinati sa National Highway gikan sa Segra Arpili hangtod sa Segra Buanoy sayong buntag ganiha. Ilabi na duol sa gas station didto. Ang miawas nga drainage mao'y hinungdan nga na-stranded ang pipila ka sasakyanan ug ang tubig nagpabilin nga taas ug delikado. Giauhag o gi-encourage na ang mga motorista nga likayan ang maong dapit ug gamiton ang alternate routes. Sa laing bahin mga bay, nagpatuman na ang Lapu-Lapu City sa Cebu og 10 PM nga limitasyon sa paggamit og videoke. Nagpa-aprobar o na-aprobar na di ay og usa ka resolusyon ang Lapu-Lapu City Government nga nagmando sa istrikto nga pagpatuman sa existing nga ordinansa nga nagbutang og time limit sa paggamit og videoke og public discos. Ang giingon sa resolusyon, kutob lang gyud sa alas 10 sa gabii ang paggamit ani nila. Ang maong lakang o measure nagtinguha sa pagpreserbar o pagpanalipod sa kalinaw ug kahusay kahimsog o well-being sa publiko ug mapadayon ang maayong reputasyon sa syudad. Ang resolusyon gi-adopt atol sa 20th regular session sa konseho. Mga bay, magkuyog na sa taugma para sa mga balita sa Visayas ug sa Mindanao. Ako si Chicky Verhel.